Hey guys, ako karon guys, kauban ng ako ang anak ko guys, so sapat kay guys. Nasa gusto share guys, kung high blood siya guys, so. Akong TV, tinawag ng TV. Akong TV, white TikTok, cellphone, nanubat, cellphone ni Papa, yung gigamit para video, computer, kung mag-computer, kay Mama, kabalo ka, Hindi mo ka computer. alangan, kaya di mo kabalo, tapos, kabalo ka guys. Ang sa word na mo nga sitting akong mamakay sigaret cellphone mine. Oh no! Tapos Dili ka paduol kay para makadungog sa dali. kabalo ba ya ka guys, mama gigamit ang cellphone, gusto ko mag cellphone sila ha. Nag-picture mo si mama sa mga sanina. Kay para na mag-mine niya ang halin palit na to imong biscuit. Di ba ko na snack gusto mo akong TikTok? Ay, oh. Grabe. Pag ko ni mama ko, ikaw good man. Ikaw na magamit. Dali. Dali pag-share sa sila ha. Unsa man mo gusto buhaton dai? TikTok is live. Ha? Is live. Unsa man mo gusto TikTok dai? Unsa mo gusto sayawan? You like your Insta? Yahoo! Pwede ra man din nga uli cellphone mo TikTok, ikaw ra magkanta-kanta, pwede ra man din. Kabalo mo ka. Imang ko kabalo kayo ng kanta na kabalo ko sa step. Iko kay ko balo sa kanta pero ana raw. Susunod ko kay kanta ko. I love you baby tapos. Tumatara. Wow daw be. Kita ra sa pag wow. 1, 2, 3, go. Wow. Uy. Sabay ko gana. Sige. Mas padol dire. Kay ba di makita li. Padol dire. Ana. Saan pag wow? Wow? O saan mo na? Wow na ka kanang wala kagamit og TikTok no? Kanang gilaay. Kanang wow daw nga kanang kuha. Kanang nagunitan na mong cellphone yan ay TikTok. Saan pag wow? Iyan na argapon? Pakita sila kanang saan pag wow mga nindot ba? Okay. Tara! Tara na, sige na. Sige na, duha ka kamot. 1, 2, 3. Asa? 1, 2, 3, go. Wow. Asa mo na ka? Wow. Hindi ka balo. Sina ka ikaw na magamit niya sa cellphone? Dili na lang sa akong cellphone magamit. Ha? Mag-download ta. I-reason ta mo mga dula ka rin. Kuan man wala na may dahan naman na. Dahan naman na. TikTok ni Mama di dagan na kay ng TikTok ka na kay daligan TikTok. Hindi pwede naman makita mangyapon yung mga nag-heart ato sa imong TikTok dito ka mama o mag-download diri. Di mo na mawala. Nagatawa mo lagi kayo ba? Dili ka makatawa. Sa funny videos. Ha? Mag-wish ko nga kuan nga ako'y power. Uy. Wala ba na? Wala ko ano inulipat ka rin bro. Pag meron. Dito, power daw. Si, tudloy sila sa pag-power sila. Ugyo. Ano? Kasi pangalan na itong power. Kasi pangalan ng power. Okay. Circle of power. Oh, nawala boy. Yo, power eh. Wala sila kita no? Ano lang? Tanaw sa taas. Ha? Tanaw sa taas. Wala man. Kilid. Wala. Kasilid. Wala man. Ako man yun. Ha? Saan? Dili ko masaba sila nasa dito. Dili mo tawa ko.
Wala masalah kita. Teka ramon ka. Ay, Ha? Itaas na to? Ano man? Ay sige, itaas na. Makita mo nila no, may gihulog na. Sige, itaas na ko. Itaas na ko, pero di sila makakita. Op. Pulo lang niyo makita oh. Ano? Oh! Balik na ba? Yo, power! Nanandun ang result pa. Ha? Nanandun ang result. Result sa? Sa Ano? Sa result sa katong Hindi ko ano, nag-imagine na ko. magic mo dito. Unsa may magic? Unsa may magic? Wala. Nawala ang Ang kani. Kana? Unsa mo lang daw? Ipakita sila unsa na. Kuan, wishin man ni wishin. Sa pangan? Wishin. Ha? Wishin man ni wishin. Unsa din na kana mag-wish ka ana? Sida pag-wish daw na unsa man may wish? Ni diri pakita diri. Dito. I wish na ako cellphone na kuan na ala TikTok. Okay. Diyan ako power. Ano? Nala kay cellphone. Oh, naalit ko. Aman. Ay, si President na nila. Ay, natawa na ba? Hala, dali pa doon, hindi ko kadungog. Ha? Ano? Itaas na ko para dili nila makita. Mo balik din ka. Sige. Wala siya guys. Pagbaba na yun ani, nanda yung cellphone. Sige. Padidiri ka, kay ipakita lang. Diri ka. Ito. Sige, diri ka. Diri. Pag anak. Sige lang. Pakita. 1, 2, 3. Shhh! Lo! Di na cellphone ba? Magic yun ba? Nag-wish mo kang gano? Nagyay. Pero lubat lang ang cellphone niya gihatag, no? Oh. Hindi. Lubat man. Dapat i-apilan ito mag-wish nga kanang full charge. Para dito din gagamit. Nga. Ngayon sa mga istorya nga ang imong wish kay gihatag na. Gusto ko. Sa man? Huh? Ay, di na ito ipakita. Magic na ito na nakaibilaan. Itaas na ka. Ay. Masa man? Wish. Mag-wish siya kasi. Mag-wish siya. Una, wala pa siya dilaan guys ha. Mag-wish siya guys. Awa. Sige. So, kasi pag-wish siya diyan, wala pa kayo dilaan. Wala kayo dilaan. Wala siya dilaan guys ha. Wala. Ipakita. Basig nasa mong likod. So, yung gitaguan, ano daw? Wala gyud. Hawa daw, anak daw, takilid. Wala gyud guys. Wala. Sige, mag-wish siya guys. Pag-wish siya mo, kasi pangalan na mo. Saan mo na? Isa? Nasa pagkitaas na ba? Ang sige mo, taing na ta ka. Ha? Okay pa. Yo. Kiri-kiri nga na din. Ha?
Unsa? Ay, itaas na nako. Sige. Itaas na ko ha. O, wala pa siya dulaan guys ha. After ari guys sa iyang pag power. O, itaas na nako. O, sige. Awan na ron guys. Magic na guys. O guys. Tajut lang guys ha. Prepare pa niya. Prepare pa niya guys ha. Mining natay pamajiko na to ni sunod guys ng magic ug kwarta guys. Okay na? Oh, grabe magic igi. Wag gid alang-alang boy. Unsa? Bawa nako. Zero. Daw 1 2 3 daw nabay gift. Look! Bawa gidi eh! Husda gini magic eh! Hayo be, wala be! Hayo, pakita dali! Kuyawa mo magic eh! Tara doon ito Ay, ni ara, pag ako na po mag-wish sa imo ha. Magiki ko din na ako'y money daghan. Ha? Nang money gida, tinuod ha. Tinuod nga ni ha. Oh. Ha? Ha? Pag magic siya. Unsa? Ano to? Magic ko nimo. Sige, guys, magican ko niya guys nga tagaan ko niya kwarta guys. Sige. Kirig-kirig na ron. Oh, yaw, gidi. Dagani. Ha? Itaas, sige. Oh. Guys, na ako'y kwarta ron guys. Imagikan kong kwarta guys sa akong anak guys. Salamat kayo. Okay na? Panandaghan ha? Taon guys, dagan na ako'y kwarta guys. Okay na? Dabi? Nababi, sig wala ni Bob. Sig camera ko ani ba? No? No? Han? Uy, gidi man! Yay! Ako ani? Ay, thank you kayo. Ay, sunod na po, magic na po gubay. Sunod kay car na po daw kayo magic lang ha. Okay ra, car? Ha? Car ha? Ganahan niyo kong car. Ha? Ikaw lang sakay. Ako ano. Ha? Ansa? Ikaw sakay. Ako ano. Di ka mo sakay sa akong car? Ano man? Ha? Magic ko sunod ha? Magikan pata ka. Ah, grabe. Di gina mahurot mo magic? Ansa? Sama na pa mo. Okay, takay ka mo. Ayun na, di ko na kay... Kuhan ko, masipunan ko na. Ano sa pagani mo gusto? Ha? Ano sa pa yung gusto? Car gani. Gusto Wala ko pa ko car, kaya dili man pwede dako. Ha? Dili pwede dako akong car, kaya o di man ko dako. Car man akong gusto. Di man ko dako. Ha? Dako man ang car, Ako na lang, motor na lang. O, gamay-gamay man na. Gamay-gamay man ang motor. Ano man? Okay ra? Wala man ko magic nga kuhan ka na sa sulod ramang. Ha? Why apil sa gawas? Gani, dili gani. Maigo man ang motor dito sa sulod. Ha? Ha? Mani lagi. Sakyanan ang gusto? Sige, Sige, mag-wish sige. na sad ko. Sige. Da guys, tagaan kong car guys. Kini guys.
Excited na kay ko guys. Uy. Lalo, kirig-kirig na. Ano na ba? Ha? Ay, itaas. Bigay ka lang. Hindi itaas. Sige. At mayo. Nakita ko na. At mayo. Sa ato. Di pwede nga makita rin mo ulo. Oh. Itaas pa? Oh. As pa dyan. Ah. La, nakikar-karoon guys. Taon-taon. Ay, itaas pa day. Ay, sasa. Ah, sige. Sorry, nababa. Wala man sila kita. Saan? Tukan ka? Nana? Oh, sige. Oh. Oh! Gamaya mo na akong car. Ay, di mo ko masiguan na. Ha? Kana rin mo yata sa kwada ko nga car kung gusto. Ah, sige na lang. Okay na lang na. Sunod ha. Katunda ko nga car ha. Oh. Okay, masa... Guys, muura to. Kaya naputol ang video. 1, 2, 3. So guys, don't forget to subscribe. Bye. Bye.